Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. Amen. ang kinumana kaninyo. Malasad kanimo. Mga igsoon karon natong gisaulog ang kapistahan ni San Jose, ang patron sa mga mamumuo. Ato pangayoon ang iyang pangaliya alang sa ato ang tagsa-tagsa kakatuyuan. O karon maandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa, makinulsol kita karon sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dako iyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa ni nga muyo ako ka Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang. Ipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayud ang tao. Itugot nga maluluyon nga mahingpit unta namo, pinaagi sa panig-ingnan ug paglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo, ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaan. Kinibagi pangayo, pinaagi sa Maginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharias sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua kini sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing, samara nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo. Madawat ninyo ang gitaganan niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot.
sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak, sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Dios. Ginoo, palapusa ang buhat sa mga kamot. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao, kayong usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon ug kagahapon lamang, karon nga kadto milabay na, o ingon ug usa ka pagbantay sa gabii. Ginoo, palapusa ang buhat sa among mga kamot. Tudlui kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami ug kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo, kanus apa, kaluy-i ang imong mga sulugoon. Ginoo, palapusa ang buhat sa among mga kamot. Puna kami pagkabuntag sa imong kaluoy, aron musinggit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita unta ang imong buhat sa imong mga sulugoon ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, palapusa ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo nakakaluwasan, tanay kung siya labaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Uniya mipauli sa Jesus sa lungsod ngayang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga. Ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana. Nagutana sila. Ugon sa may kasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O ang iyang mga igsuon? Sila Santiago, si Jose, si Simon, ug si Judas. Dili ba niya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tugod niini, gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta, tinahod, bisan diin, gawa sa lungsod, ngayang gipuy-an, ug sayang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus, anak, ug usa ka panday, ug siya usab, usa ka panday. Kining bahina sa iyahang kinabuhi, wala niya ilimod.
Bisan kon tungod ni ini gisalikway, wala siya dawata ug wala tuuhi sa daghang mga tao. Wala niya ikaulaw ang iyahang pagkaanak ug usa ka panday. Tungod kay walay angay nga ikaulaw diha sa pagkapanday, pagkatrabahante, pagkamamumuo. Mga igsuon, karong adlaw ato ang gipasidunggan si San Jose, ang patron sa mga mamumuo. Doon ako'y nabantayan nga talagsaon karong adlaw tungod kay gitawag man ron og Labor Day, Mayo 1. Nganong wala may trabaho nga Labor Day man unta? No Labor Day unta rong adlaw. Mwigsuon, ato ang gihatagan o higayon ang pagpamalandong sa dignidad sa ato ang tagsa-tagsa katrabaho. Dunay libro nga giulungan og The Ultimate Seduction. Gisulat kini ni Charlotte Chandler. Gihisgutan sa maong libro ang mga kinaiya, the attitude of famous people toward work. Kung ubasa ka sa maong libro, imong makita dunay duha ka kinaiya ang mga bantugang mga tao kung maghisguta og trabaho. The attitude of famous people toward work. Una nga kinaiya, famous people are hardworking. Hardworking ang mga tao nga bantugan. Ikaduha nga kinaiya, famous people work not for money. Their motivation for work is not money. Mutrabaho, dili tungod sa sweldo. Dili tungod sa trabaho. Mutrabaho, tungod kay dunay damgo nga gustong kabuton. Or dunay pangandoy nga himuon ang kalibutan nga mas nindot puy-an. Tagsaraman nato ang nangandoy nga mahimong bantugan. Sagad nato, kontento lang sa simple ug iyano nga kinabuhi. Pero nindot kaayo ang kinaiya nga ilang gipakita mahitungod sa trabaho. Kay dili gyud angay daygon ug kahimutan ang tao nga tapulan. Apan makaday gyud ta sa mga tao nga hardworking. Adunay kasing-kasing diha sa tinuod nga pagtrabaho. Kana bitawng tao nga motrabaho bisan walay nagtan-aw, motrabaho bisan walay mo pasalamat, kana bitawng tao nga motrabaho bisan dili pasalamatan. Tungod kay ang ilang pagtrabaho, kinasing-kasing, tinukmod sa gugma, sama sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, out of love. Indot kaayo ang kinaiya sa usa ka tawo nga motrabaho nga kinasing-kasing, tinukmod sa gugma, kay makita nato ang kanindot sa bunga sa iyang trabaho. Ug mao ni ato ang dadon diha sa ato ang pamalandong karon. Mangutana ta, what is our attitude toward work? Matud pa ni San Pablo sa ilahang sulat ngadto sa taga Colosas, bisan unsay inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing, samara nga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Bisan asa nga buhat, sa balay,
sa trabahoan, sa simbahan, hinaot unta nga huptan nato kining maong kinaiya nga mubuhata og usa ka butang kinasing-kasing gayon. Nya ato ning buhaton paras Ginoo. Dili aron makita og daygon sa uban. Hinaot pa unta. Palihog balindog. Musangpit kita kang San Jose ang mamumuo samtang magampo kita alang sa tanan natong mga panginahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Nga ang simbahan, padayong magmantala sa kabililhon sa hustisya, isip tinubdan sa atong kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya, maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahandi aron mapalambo ang dignidad sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga negosyante, mupakitag pagtagad alang sa ekonomikanhong tingusbawan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga kabos ug ang mga walay trabaho, makakitag disinting panginabuhian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuuhong mihalin na nga naghago sa dinhi pa sila sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti sa sunod kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang pagampo. Amahan sa among manluluwas, sa paghiusan namo sa among mga pagampo, uban sa pangama ni San Jose ang mamumuo. Tabangi kami nga makaplagan namo ang dignidad sa among pagpamuhat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, ang ako ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahen, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan siya sa imong mga makamot. kamot. Alang sa pagdaing pagimaya sa iyalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos kasimbahan. O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose. Itugot nga maluluyon, aron ang mga gasa nga hinalad, mahimong panalipod sa tanan nga nag-ampo kanimo. Kinong gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang kinumanaakan ninyo. Maanausap kami. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nag-ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahen Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Ang igbatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo karunay og sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angayng pangapagdaig, magahimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo diha sa paghandom kang San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo sa mga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siyang ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon, ang ibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao sa Jesucristo, among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Busa, uban sa makasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon sa nang adlaw sa mong kinabuhi,
sa pag-awit sa imong himaya, di asaw sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, niyo sa kagapungan. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga kasa, aron mahimo kinalang kadamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usam. Mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan magikan diini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo ug alang sa nang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik muli. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ing pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Inom nimi Ginoong imong simbahan sa ibong kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa ni Alberto mga obispo sa tanang mga pari. Hidumdumi usab ang mga igsuon nga matay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluoy kaming tanan, imo kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban San Jose ang bana, uban sa mga apostoles tarang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kay lamoy ka nga daygon ug amoy ka himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan kanimo magagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Kaya mag-ampog kita samahan itong gamiton ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Paghanam nga anak ka sa langit, pagkay ka imong ngalan, moabot ka na ang imong
matuman ang imong pagbuot. Dili sa iyo tamay sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Pasayo ang kami sa among mga sala. Maingon nga kapasayo kami sa mga kasalakan namo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong mo kaming luwason sa talang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug malayo sa rang kasabog. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among maranubos. Kay imo man ang hinggan ang gahom ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Kristo nagingon, kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, kung abuy og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manasag Kaya pakita ang timaan sa itong paginigsunay, panagdait na kayong tanan. Sa Diyos nga nangawagpang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, matagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kinimong korderos sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Gitudloan mo kami sa paghigugma, sa kaagop ug sa kalumog. Ug bulahan ang makasunod, ininhiya sa kasing-kasing mo. Oo, sa kadunggo kami, subay sa imong paagi, sa makahupay tambal kining kasing-kasing hatagi, buksa ang daan ug musunod, labas nga hangin. Diyos mong makahayag mo balag, natungo sa langin. Ang iya kasing-kasing iusaha sa imuha, ug ang tanang katamis, kagamtaman,
Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit ng pagkaon, nangamuyo kanimo, aron pinaagi sa panig-ingnan ni San Jose, makabuto ta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunay. Dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi, sa mga kamatuoran sa imong gugma. Kinugi pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahalad na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayon ang tao na wala mo lunod sa tambag sa mga daotan. Ug iyang gikalipay ang balaod sa Dios, nagtuon siya niini sa adlaw tanan.